Ining bahina atong sayron ang kompletong detalye sa atong mga balita. Ihap sa apektadong pamilya sa sunog sinakbayan sa Mandawi na dugangan. Ang kompletong detalye atong sayron pinag-usab ni Brigadang Alan Tangkawan. Ibrigada mo! Misa ka na sa 502 ka pamilya ang walay kapuy-an tungod sa sunog base kini sa inisyal nga ihap sa City Social Welfare Services sa Mandawi City. Ang dakong sunog miulbo sa kabalayan sa sitio under Matan Mandawi Bridge sa Barangay Luok kagahapon sa Udo, Marso 12, tuig 2024. Nagbilin og danyos ang sunog 1.2 milyones ka pesos. 381 ang nanag-iya og balay samtang 121 ang nag-abang nini og dunay nangipon lang ug mukabat sa 1,708 ka mga tao ang apektado. Gibutyag ni SFO2 Leo Andicoy, ang investigador sa maong sunog sa Mandawi City Fire. Nadawat ang alarma sa sunog alas 12:08. Giisa ang first alarm status alas 12:12. Ang ikaduhang alarma alas 12:15. Katulong alarma alas 12:22. Nakontrol ang sunog alas 12:42 ug napaong ang maong nga sunog alas 2:16. Miabag ang mga bumbiro sa silingan nga syudad og lungsod sa Mandawi. Apan atol sa pagresponde sa kabumbiruhan, nakabalda ang kakusog sa hangin. Daling gilamoy sa kayo ang mga kabalayan. Kasagaran sa kabalayan, ginama lang sa light materials. Padayon nga gisubay sa Mandawi City Fire ang hinungdan sa sunog nga base sa mga saksi. Ang sunog nagsugod sa balay ni Estelita Dinawanaw. Ang mga pamilyang biktima sa sunog nanawagan og tabang di naguna sa ilang gikinahanglan ang pagkaon og mga sinina. Kagabi si Lapu-Lapu City Mayor Junard Ahong Chan miadto sa Luok Gym. Iyang gihimamat ang mga nasunugan, gitunol niya ang salapi ngadto kang Mandawi City Mayor Jonas Cortez nga gikuha gikan sa iyang sweldo isip initial nga tabang. Nagdala sab si Mayor Ahong og mga hinabang alang sa dinaliang pagkaon nga gikuha sa pundo sa kagamhanan sa dakbayan sa Lapu-Lapu. In the hearts of changing lives, ako si Brigada Alan Tangkawan sa 90.7 Brigada News FM Cebu, the Music and News Authority. Larga! Brigada!